Uray udi si Erning, kitang tara kung ano kang igibon Erning. Uli di na niya ka ni Erning. Una ka ton. Isus murag ba talaga magpalibot-libot si Erning. Kung kimbot pa siya, kasari ka na lawas, ikot pa nga mo batakon sa kapapasan. Kita ko sa kalimutan na ikaryada sa lawas. Ito mo na talagang pabirik-birik ni ka mga isus ka ni Erning. Una ka noy. Talagang sanay man talaga si Erning magbuhani ka. Murag man talented man talaga si Erning. Dira, itong tara. Isus. Amo kan, uba kini, tinanggal ko sinilas Tibulilit, ning ba ining? Isus ning, bata junior ka de. Ini ba niya, ulo ka rin si ama niya sa kanya. Pagkali nakita. Buray ni na niya kanir ning. Isus ning, buray ni na niya ning. Wala boy ka ning, lalaki ning. Adios, sa tulong grupo. Sarada iman, sarada yan awas. Oops. Yan. Sige. Ayan, music DJ, iya buat ibu malora. Ayan, tara. Ay. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Yaro, pak. Tama kang gigibon yung kan. Magpasaraday-saday ka mo. Buray ni Banyak. Uli, pak. 1, 2, 1, 2. Bigyan ka na pala niyan. Yeah. 1, 2. 1, 2. Bagay matalakan mga stipon upang pa sa dining exam. Pero mga di maligipik to. Yan, 1, 2. Pababa pataas. Sa isip yo. Sa Muri tama na kaan. Isus 1, 2. 1, 2. 1, 2. Mag-practice po ng marites 1, 2, 1, 2. Iya po. Tamo kan si sabi. Talagang murag man Si Marites Sol. Kung basta kan gilibunikan mga Marites, yung nag-provide mo sa exercise, dapat kan bunganga. Yeah, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5. Yeah, bud. Ayan. Murag man talaga.